La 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 la, bas. Ay, murag guto man bay. Murag na ako gi-crepes karon ba? Murag lami crepes ug lechon karon ba? Unya crunchy kay panit ba? Unya luto kay ang unod. Maghanteng na kog baboy ron bay. Watos ako dito sa janggilan baby, sig nay baboy dito ba? La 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 la. Uy, tuara, naay baboy. Uy, pagkabunas yun ako ron, uy. Kaya nakakita dyan kong baboy dayon ba? Karon kang babuya ka. Hantingon, tika be. Patay ang baboy, bay. Huwag ka na gano'y, naigo sa kong espada. Nunit na ako niyawan ba? Kaya napatay naman. Kung na ning dalon dito, abe, para masugdan na akong tuyok. Bugatan ng baboy oy, naado ni sa 50 kilos ba? Hamis pa jud kayo, di na kinalagiskisan ba? Sukaron, mangita na pug tuhugan, kaya ako na ng lechonon. La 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 la. Pas. Ay kini, nindot himog tirungan ba? Mao man dyan yung kasagaran itirungan sa una o katong mga karaan pa ba? Karon, magkuha ko gisani para masugodan na ako tuyok to sa lechon. La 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 la. Tama na siguro yung katasunoy. Putlo na nako be. Sukaron, ako na nang yakuton dito. Sukaron, magplastar ako sa kuletsunan be. Ja, lahom na bay. Udi na na yung sukag kawayan. Unya, kaya nahuman namang lechonan. Ang kuha na po, lechonon na po ako atimanon. Tuhugo na ako be, para maluto na ba? Kaya da, tuhog ka lagi. Ibutay na nila ako dito para sugdanan akong tuyok. Hey! Matuyok na din ako kung lechon! Murag naan, dun kulang bay! Murag dun maluto bay! Kaya wala may kayo! Ingita lang kung sugnod bay! Para matuyok na ako siya ba? Para dali maluto! Makakaon ako sugong cravings ba? Mangita sa kahoy bay! Uy, kulang pa. Mangita sa kusunahan ba? Ini, daghan naman siguro ang kahuyan eh. Pagkaluto na na sa lechon. Dalo na ako dito para makahaling na ko ba? Para maluto na akong lechon. Makakaon ako sa kong cravings. Yato na ako ni dito ba? Karon, ako na piningalingan. Bakit sisiguro na, nagkutanan ako ni be?
Kanisiga naman, tuyo ko na ko ni. Da, mura jug lechon baboy oh. Da, lami aja sa lechon oy. Apit na dyan ka ni maluto ba? Kaya kusog kalong kayo. Crunchy na kay panit ba? Ilan na kayo? Apit na maluto. Pula-pula na kagsyon ba? Unya, ako na pa dyan isa magkaunan ni. Matagbo dyan kong kaunan ni ba? Maabtan po kong tinuwi gani yung sa mahurot. Kaysa, magkuha sa kong ganig sa lechon ba? Kaya apit na maluto ba? Para dito na mukbang. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo, ya, ya, ya. Lo, na ay lechon oh. Hala, kinsa ka ng lechon bay? Gibiyaan na pa jud rabay nya way nagbantay nya kanon nagiro. Hala, luto na pa jud bay. At tuon ako bi. Ya, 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 ya. Hala, kalami ani oy. Crunchy pa jud kayo. Hala, kulang na lang gamay bay. Ay, mas maayo ani tuyo ko na ko kadali para maluto jud sakto ba. Ya, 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 ya. Wow! Tuyok ni Chul para maluto! Lala, tayo pa na ko, Bi! La! Lala! Ya, kusuga mo ko siga, oy! Ya, maluto dyan ni Karon ba? Lala, la! Kana! Maluto dyan ni Ron! Da, luto na siguro ini ba? Ilawan na na ako, Bi! Ya! Now! Wow, crunchy kayo, bay! Tilawan na ako, Bi! Wow, kalami! Crunchy kayo! Luto na dyan kayo, bay! Lami kayo! Paspasan na ako ni Kaon, Bi! Yeah! Lami na, oy! Crunchy kayo ba? Lasa yung kayo? La! Basta siguro ni bay, ihanay grabe taon na. Mubalik na ko dito ba? Wow, lami aja sa lechon, oy! Wow! Bay! Gano'n na nampul ka na sa lechon? Gano'n kakaon pa doon na mo? Imuha na yung lechon, Bert. Sorry, nahinaykan. Ilang tanan dyan kay kabataan ka ba? Wala man ko na ilabot. Gipasagda naman nimo. Gikaon na lang nako kaysa kaunon pag laing iro. Iro nga gyud mo oy. Nagkuha na ko kuan maapil para magsugod na ko kaon. Sirok yo kay amuha nga ka ba? Balta lang kaala para ko dire ba? Wait, ngayon ko gamay. At sila ko. Bye.